bersikulo mga igsoon, ato lang ning gipili-pilian. Gani sa atong pagpili, wala nato mabantay kinadaganan na din kayo. Una kung ikaw ako mga igsoon, dili ta mapulan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ano? Makaantos ganita si tanaw salida mga igsoon, moabot o hapit mo 2 oras. Pero salida na siya. No? Unsa pa kaning pulong sa Ginoo, di ta magapaabot mga igala. Ha? Una nga atong tiwason mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Kaya dako ning katabang may mo ni ang pagkaon sa atong espirituhanon. Nga nagpuyo ta dinhi sa kalibutan. Ha? Mao ni mga igsoon nga paminawon ginato ang pulong sa Ginoo. Og nagisgot diri unang kamatuoran. Unsa man ning kamatuoran mga igsoon? Matud pa diri sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Og ang pulong mahimong tao ug mupuyo uban kanamo. Puno sa grasya ug kamatuoran, nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Dios. Ang pulong nga himong Dios may igsoon walay lain nga nagkauban sa apostoli sa unang panahon, mao si Ginoong Hesus. Puno sa himaya nga siya ang anak sa Dios, mao ni ang gitawag kamatuoran. Dili ni binutbot mga igsoon, kun dili kamatuoran ni siya. Mao ni nga maghisgot ang kamatuoran kay naata sa isgot-isgot sa kamatuoran sumala sa Biblia. Mao ni nga akong ingon ganina nga padayon ta sa paminaw mga igsoon. Kay gani bisag salida mga kalingawan makahuwat man ta. Mahuman gyud. Pero labog pulong sa Ginoo. Tipas-tipas ang ta mga igsoon, tapsing-tapsing lang ning atong pagpaminaw. Mao ni nga atong isgutan ning mga hinagiban sa espirituhanon. O ni mga igsoon, ay kaduhang bersikulo, nagisgot diri kamatuoran, kapitulo 3, bersikulo 21, may lista lang ninyo mga igsoon. Apa na magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag, aron makita ang pagkamainit. Magmatinumanon siya sa Diyos. Mao ni siya mga igala. Ang apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol mga igsoon sa kahayag. Walay laing kahayag nga gipadala sa Dios Amahan dinhi sa langit kundi ang iyang bugtong anak mga igala. O kita day kuno muduol ngadto kaniya nagmatinumanon iya sa Dios. Mao ni ang pinaka-importante natong buhaton mga igsoon sa kamatuoran. Og di nato langanon basa na pud ang laing bersikulo. Kapitulo 4 sa Juan gyapon mga igsoon, bersikulo 23 paingon sa 24. Ato ning paspasan mga igsoon kay aron dali ta mauman. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon ani ana ang matuod nga magsimba samahan diha sa espiritu o sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto samahan nga maoy magsimba kaniya. Unsa di kuno maigsoon, ang magsisimba ngadto sa Dios Amahan kun dili nagsimba sa espiritu. Tungod kay mao kini ang gusto sa Dios Amahan nga kita magsimba sa espiritu maigsoon. Magisgot kita ang espiritu na batay makita maigsoon, kun dili wala ang espiritu dili makita. Mao nang magsimba ta sa espiritu pinaagi sa kamatuoran. 24. Ang Dios espiritu ug kadtong nagsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen mga igsoon. Mao ni nga ang atong pagsimba sa Dios walay liko-liko mga igsoon kun dili espiritu ang atong simbahon nga mao ang Dios pinaagi sa kamatuoran. Og ngayon diri sa bersikulo 13 o kapitulo 13 bersikulo 17, kuno na mo ibulpen mo igsoon og papel na ilista na lang ninyo mo igsoon. Kaya ato ning paspasan ni mga bersikulo. Ayon dire, karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Kung nasayod na ta tong maigsoon sa kamatuoran, bulahan
ato kining buhaton. Pero kung nasayod na mga igsoon, apan wala nato buhata, dili ta bulahan mga igala. Ingana ra na siya. Pero karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Buhaton na to ni mga igsoon, mga igala. Mao ni ang giingon diri. Og sa 14:6 niingon si Ginoong Hesus. Si Hesus miingon, ako ang dalan ng kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makadto sa mahan kun dili mo agi kanako. Bersikulo na sa mga bata mga igala. Mao ni nga naghisgoto sa number 1 kamatuoran. Mao nay unang hinagiban agi espirituhanon nga hinagiban may ison. O dili na tulanganon mo proceed sa ikaduha nga hinagiban. Unsa man ning hinagiban? Mo to kanina kamatuoran ingon nga bakos. Muna hugot na sa atong bakos may ison e mauna ang kamatuoran. Ang ikaduha kining pagkamatarong mo ni salipod sa dughan mga igala. Pagkamatarong magbasa kini sa Roma kapitulo 6 versikulo 16. Nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala o murisulta kini sa kamatayon. Kung matinumanon kamo sa Dios, murisulta kini sa inyong pagkamatarong. Unsay giingon maigsoon? Kung magmatarong daw ta maigsoon, naulipon ta, for example, nanarbaho ta, nagminatarong ta diha, naulipon ta sa atong trabaho. Pero kung naulipon ta sa sala maigsoon, musantok ni sa kamatayon. Pero kung naulipon ta sa Dios, kita paga matarungon. Pili na ta na maigsoon. No? Mao ni ang pagkamatarong. Kapitulo 14 sa Roma gihapon maigsoon. Versikulo 17. Unsa may giingon dito? 17. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundili pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios mga igalag, mga igsoon, dili pagkaon o inom, kundili pagkamatarong, pakigdait ug kalipay gihatag sa Espiritu Santo. Sagaran na ba ang atong lingaw mga igsoon, kaon ug inom? Dili day na maoy anaro na itong mahigala. Kay ang gingharian sa langit wala na dito. Munang dirira na sa kalibutan, munang magpraktis ta nga dili kaon og inom mga tong isgutan aning dapita, kun dili pagkamatarong mga igala. Mao ning magisgot nga itag pagkamatarong kinahanglan sa atong kinabuhi, kinaiyan nagtinarong ka maigsoon. Puriya na lang kung binuangan pa ta, no? Mao na nga depende na sa tao kung mahiligon mo binuang sa iyang ising katao. Mao lang depende na maigsoon. Ang importante ang Ginoo nakakita sa atong ipangbuhat. Bisan pag ilawom nakasayuta mga igsoon, mutago bakang langob ang imong ipangbuhat, nakita gyapon na sa Ginoo. Mao na nga dapat magmahadlok ta mga igsoon. Di ta basta-basta. Sa pamay-gingon diri mga igsoon, pinagi sa pagkamatarong. 2 Timoteo 2 Timoteo. Pagkadali, may ison.